ni adi day. Kol pait-pait na pa ako. Lusyo, kaya pagpili mo. Asa naman tong duha? Maria! Maria! Clear, Lusyo, ano nagpalayuman mo? Ali ba? Dali mo ba? Ako nagpalayuman mo. Ano marong pingok ni Maria? Maria! Mama, saan ka? Ha? Si Mama, nino ba nasa mong likod? Ha? Si Mama? Patay si Mama. Nagana po na nang ipapiko ni Mama sa kuwa, uy. Naglaag ba yung tako niya? Saan ako paglaag? Abantay sarado, mamput siya. Maria, dili ka maglaag ha? Iwato pa ba ko sa ilang kamats mercy? Bilinin mo biyaan ang balay kay hapon pa ba ako makauli? Kuday si Mama. Okay, Ma, ako'y bahala sa balay. Maria, pag mahumanan nimo pamiko, i-arrange na dito sa parador. Pag human, manilig ka. Unya, adto na ko. Uma, ayaw ka bala ka, Ma. Ako naging bahala tanan sa trabahuan sa balay. Bye-bye, Ma! Yes! Ano ang tsukuron? A few moments later. Lusyo, si Maria o namilo. Di na nato mahapiton si Maria Cleroy. Moro mangyapon, di man na palagon siyang mama. Maria, agi lang, me! Oy, Lusyo, clear! Oh, grabe, agi-agi lang man. Agi lang ni Maria, oy, kay mo ato pa biya park. Ha, mo ato mag-park, dili ko niyo sabayon. Dili sa mo diring duha, hapit sa ba? Ayaw na Maria, oy. Moro mangyapon, kasabaan mi si mong mama. Na, unsa ba ya ka, Lusyo? Ali sagod, wala dito mo na istoryahan? Unsa man na Maria? Unyang hapon pabito to si Mama muli. Magkasabay jud ko aning duha ron aglaag sa park. Hey! Unsay dili pala agon? Pasagad raman mo. 2025 na karon. Muon na ang gitugutan ako ni Mama nga maglaag. Bot-bot ni mo, Maria. Ayaw mi tika. Tinuod lagi. Nay pa, tabangan sa kun ninyo pamiko. Kay ingon si Mama kaganina, bago na ko mulaag, dapat mahuman ako ni pamiko. Dali na. Mamuntay ko to ka, Maria. Lagi. Malakay na pud mi ana. Tinuod lagi na, dali na yun. Parang kalaag dayon ta. Uy, ntilog man akong cellphone. Ako din kanaon, Bi. Nitawag si Mads Mercy. Hello? Mads, padulong na ko diya sa inyo. Ha? Naka-emergency yung gilakaw? Oh, sige. Mudritso na lang ko sa merkado, Bi, kay palitan ako si Maria og fishbowl. Kay paborito baya kayo ni niya. Namiklo biya to sa nilabhan. Ug nanilig to siya karon. Malipay jud to kaayo si Maria kung akong palitan siya og fishbowl adto nako. Padali na diya, Maria. Dali na. Grabe ko lang portahan. O di ba? Dali na human ang akong trabaho kay gitabangan ko ninyo. Sa pera. A few moments later. Lamni asa fishbowl oy. Ini guman akong kaon ani palitan jud nako si Maria og tulo ka buok. Excuse me, te. Malipay jud si Maria. Paghinay mo diyan ay. Fishbowl ko. Dili pa ka muray. Kasabihan ko, Diyos. Si kaon mo kay ako'y bayad, anak. Tay kahal. Dali, lagi na. Ayan. Smog dito, te, smog. Paghinay mo dai. Wow. Pamiyan, Mario. Kaon lang mo kay ako'y bayad, anak. Sabihin mo na. Malami, alis mo, fishbowl ko. Ikaw, Jeep, kalami nga fishbowl din Santa Maria ba? Sinang Marlene, Jeep, nami, adi na. Kol, pait-pait na pa na ko. Lusyo, kaya pagpili mo. Asa naman tong duha? Maria! Maria! Clear, Lusyo, ano nagpalayuman mo? Ali ba? Dali mo ba? Ako nagpalayuman mo. Ano marong pingok ni Maria? Maria! Mama, saan ka? Ha? Si Mama, nino ba nasa mong likod? Ha? Si Mama? Patay si Mama. Mura man si Maria to oh. Di maputo si Maria. Kiang man.